pasalig. Hantod nabot sa punto nga maragdi na nagkukaya dolanday. May nalagay na akong inahan nga ni suporta ka na ako. Ugang akong amahan. So ay paglangan. Ano yan ang kapnod sa kong kinabuhi? O ginini, ang naitabo. Wala ko kaila itong bayan na to. Masay wala. Kabalo ba ka nakitan ka mo sa mall, nagsuroy-suroy mo? O isa pa, nakitan ka mo na kay mag-taxi. Katong sa mall, ako rato isa. Pagtanaw ni mo, nitapad lang to sa kuwag kalit. O niya katong nakitan ka mo sa park, nag-holding hands. Unsa man to? Wala ko ni sunod og park, ay kong pasanginli. Kinsa man itong nakita Usay sakay taxi. Katong nagsakay kong taxi. Lain to nga pasahero. Di. Kabalo ng mga panahon, lisod magitag taxi, di. Isakay sa daan bago ko munaog. Ikaw to, Dexter. Ayun na pangati. Ay, tawag Dexter, kay Chester akong pangalan. Ikaw to, Chester. Pero hindi mo ka mo admit. Nasakit ko, kaya magpa-admit ko. Amina na ikaw to. Bakakon kang dako. Imo lang kong gibinuangan. Angeli, wala tayong gibinuangan. Ha? Sila noon, may akong gibinuangan. Wala lang. O sa pagtis, tuuhi ko. Di ka maamin. Di ka maamin, ha? Dili lagi to ako. Bulag na ka. Bulagan ko niyo para lang ato. Oh, bakakon ka. Dili lagi to ako, maski pagbulagan ko rin mo, sige mo sugot ko magbuwag ta, pero dili to ako. Anong dili man dyan ka mo angkon, ha? Kamu mga lalaki, dili dyan mo angkon ba? Isa nasakpan na mo. Dili. Okay lang tayo kang iingnan, ha? Sabi ka, sobra Katong sabay na ako, OJT ra na mo to, okay? Naghatod ra ko binder niya na hibilin. Sus, ay na ta. Magbulag na ka. O sige. Gihagit ko ni mo? Ha? Gihagit ko ni mo? Sobra ka sakit kayo mong ipanghimo sa kuha. Pag gihagit ko ni mo, magbulag ta. Oh, magbulag na ka. Yes! Gaya, gini mo nakagets. Magbulag ka. Ay, kung... Di man na di ka mutuo sa kuha, mas mutuo ka sa istorya ng laing tao. Ay, di magbulag ka. Kapoy na ka. Sakit kaayo. Sa man ako ni. Ipinuangan lang ko. Kaya lang ginani mo. Ako nito, pinuangan ako sa mong papa sa una.
Ay. Padamay na po si Milya na di kalaki na. Bitaw! Ma. Wala ba rin kinanguya mong patanon? Nag-drive ng taxi mong papa sa unang ipaundang na ako. Ay, napunta balik-balik na po natin istoryahan. Okay, dili tinood. Hoy, tikyo! Kabalo na kami mo, no? Wala lang na kabalo ang atong anak. Pero may namasayod ka. Nagkanang imong Chester. Naliwat na si mong amahan. Ganun naliwat ako nasa kuha. May mag... Ako ang anak. Ma, tama na, good bing. Ako man yung problema. Inyo man yung istoryahan ni Noah. Dili magod anak. Mas may namasayod ka. Kaya ka ng imong Chester. Dili na nabago sa kalibutan. Pero sakit ka ayo, ma. Iyan, dahil kong gibinuangan. Anak, yung sambagod ka nagkawanan na ako na pula taon. Kasi na yung mga babae, ma. Wala na pa yung ka. Kautro mabuka. Pasangid lang na tayo ni Mama. Kung sinayang ko yung katabi mong amigo. Ay nata. Mag-overnight mo ito mga ano kanupo. Wala na pa yung one piece yun. Ay nata. Balik-balik ko nag-anak kami daw na. Ano na siya na? Saan naman kong mga lalaki usahin? Kanatapagin rin mong anak. Ay, kung nasigsaba niya Magda, with daddy boy. Pag-friends lang na ko to. Ay nata. Anak paminaw. Unsa man? Kanang bayhanan na ako kanatawanan na si Chester. Marasan, oy, mong ibulagan kay dili sa karapat-dapat nimo. Sakto gina. Mao na, taghan pa kay lalaki ayong kaguol. Sakto gina. Pahilo na tikyo. Sige kang takto sa eksakto. O sa ba gusto niyo, titubag na ko. Ha? Tubag. Otro na mapong ka. Anak, tama na, ito singilang ka na. Lagi, ma. Pero sakit siya kaayo. Lain makabuhila ka na ko may luha. Ay, ikaw ba? Nag-uol na kayo na itong anak ni mapag-ibuli. Kailan na, kung wala yung mga lalaking para sa mo tikyo, dili ka naman sa kita na itong anak, mauna na. Oo, gano ako na po. Tama na, ragod, mabi. Pa, tama na, ma. Mauna ang atong anak ang nagaba-gabaan karon sa imong mga binuhatan sa una. Grabe naman hindi kayo tayo. Sudan yung makasala ito kayo sa balik-balik ko naman. Okay, dili. Ha? Estudyante to anak, estudyante. Anak, isa lang masultin ako ni mo. Ampaw na lang yun, anak. Okay, mamaya yung itambang sa kusaw na nag-ampo ko. Wala na nahuwasan ko. Tama na ba? Basta anak, Oo, ma. magbantay ka ng mga lalaki, ha? Lagi, ma. Kaya wadyo ka magkaibawan ng ubang laki diha nga daghan na kayo nagbinuhi. Puro ka magawangan ng mga anak. Basta pamimbro ka. Dili lagi, ma. Ay, bitaw, anak. Ayaw pa ilan ng mga lalaki nga daw mga puros ka magawa ka. Kaya, otro na mapog ka. Tuloy ba yung bigaduwag bunti sa una? Manalangganin kay ako rin nilusot. Naugsa naman yung nakawan niya ako, bay. At mag-istorya sa mo, anak, bay, kay. Naluoy na ko sa kong kagalingon. May pamulagaw ka, pungkol ka. Ma, sakit siya kaayo, ma. Anak, sige lang, anak, ginaanak. Dawat-dawatan lang sa ginaanak. Mapaginig ka kadawatan na imong kaimtang karon. Papa, Jud, ma. Sige lang, makabaw sa gyapon ka.
Ibaw ko nga gigutong kag maayo ba? Aw, ikaw, di ka mukhaon. Ay lang ko tagda. Okay ra kay ko. Ikay pagkaon diha. Mura malog doon na kay dako kayong suliran sa kinabuhi. Doon na ba'y problema? Kabalo na ka, Alex. Na lisod kaayo na magtiwala sa lalaki karon. Tinuod ko na mag-ingon. Mala ako? Lahat ko nga pagkalalaki. Di ko may bawa mo pa sa kitong babae. Ha? O mo na tinuod. Sugad na sugad. Kabalo ba ka, Alex? Mupo na ikiingon sa kwasang una ni Chester. Lahi ko nga makalalaki. Lahat siya. Maudyo na iyang giingon sa kwasang una ba? Nalahi siya. Ingon anak mo ginuuban. Pero, kala ko, makapasalig ko nga lahi di ko magmahalong babae. Lahi siya, lahi ka, pero pasakitan man gihapon ko. Promise. Isaad ko kanimo. Dili og dili ta kapasakitan. Alex, sabtas ako. Og dawaton na nimo akong gugma. Ipasalig ko na nimo. Nga di ta kapasakitan lagi. Mahadlok manggug ko ba? Nialasab ka. Ayaw lagi kahadlok na rin ako. Mapasakitan na po ko. Ako'y bahala nimo. Ako'y bahala nimo. Basta isaad ko diyan nimo. Di ta kapahilakon. Okay? Sigurado ka? O lagi. Salig lang din ako. Aw, nagsalig man ko nimo. Ni aram day na. Oh. Kunya. Andam na ka? Andam sa asa. Naibaw ka na. Uwi sa pabot pasabot. Gusto ko makabatulog bata. Gumikan kay dako kang gugubad yan imo. Aw, salamat ka ay. Pero mahadlok lagi ko. Wa pa ko kang move on sa Ayaw lagi kahadlok. Lahi ako. Okay? Biyaan pa lang ko nimo. May kinamahita ko. Dili o dili tikabiyaan. Grabe ako gugubad yan imo, Angeli. Tuoy ko. Dili ta kapasakitan. Kabalo ba ka? Mao gyapon na ang giingon sa kusang una ni Chester. Lagi ko. Di ako ulo ni bayhanan eh. Hapakon ko mo ron ba? Pero balik-balik ba? Oh, promise oh. Muluhod pa ko ni mo. Oh, ayaw na. Di pa kakasabot ron. Isa na lang ha. Oh. Ayaw jud ko pasakiti. Ha? Promise lagi. Kaya ba ni Mugnaw? Sumpako na ron. Aw, Ay, balik-balik ha. Sorry ha. Dali lang kung malagot good. ang buka ko din mo ay. Hindi na dribi. Ayaw diri ba? Mawar ba kay kang aso? Giraog ka no. Wala ay. Pagumot na ko na. Dali sa kong dugan ni. Ikaw akong gigugma. Gihugugman tapod ka, Alex. Love ka ita ka. I love you too, Alex. Ngiga Ay, ayaw ba? Wa pa gani. Kumingking pa lang gani ito. Niyang tinuodo. Ay, ayaw ba? Ayaw ba? Hinayay, way, hinayay. Ay, Alex.
ni. Mahuwap dari, oy. Ma? Okay lang ka niya? Oh, okay lang ko, ma. Anong luha-luha naman yung mata niya? Mabaho kayo, ma. Uy, nga ko sa kaon ko. Oh no! Anak! Ma, ngano? Eh, sige nung ano niya? Anak po ko sa una! Ha? Kasi yun, pasagta ko. Anak! Buntis ka? Ha? Unsa ko no? Oh, buntis mong anak mo niya. Kaysa man ng laki anak. Kaysa ng laki anak. Mau magyapon na ibuguyap ko nagbinuang, di ba? Pa, dili pa. Si Alex. Si Alex. Kaysa naman po na, bago na po na. Opa. Pansogra niya, pansogra. Sus, oy, bugay ka na, Tikyo, oy. Tiguang na na itong anak, mahirin na halin pa ni. Naku, amagod. Mas hindi pa na siya andam ba? Asa naman ang tawa niya ito bang nalinis? Gusto na ko niya mainat. O bitaw, anak, dala nang imong Alex, kini kaya mo na ilailahon. O sige, ma. Ako siyang ignon. Tingnan na siya. Dili ko siya mag-una-una nga musibat. Ay kumusibat siya. Siya una makatilawan ng akong samurai taguan niya. Kasabot ka. Opa. Ang maginabaw hinahilugdan. Ang hinahilugdan. Unsa ko nun. Ikaw din, gingandag Alex. Kanya do, sa may gabuhin mo sa mong anak do. Ma, pa kayo anak mo ba? Taro nga ba? Nakuta na naman mi, amang mi. Bitaw. O siya ba daw? Tingog daw. Ang adlaw, Noy. Nang, Manghad daw sa... ako bitaw si Alex ang hinigugma sa mga anak. Kung nagkikaibaw na may balik-balik ka na. Pero tabagunan ako yung pungatan na, Noy, ha? Andam na kong panagutan ang ihang gisabak. Ang maayo na. Ayaw mo kabila ka. Kaya kung may kagbabaliban ka mo, pitay yung kaskuha. O, lagi. Dilaragay di mo labot, di ba? Andam kong mga tubang sa tanan. O, di ako sabiyaan. Dapat lang, kibinuhatan na ninyo. Sabagay, guwang naman po ni mong anak. Bahay naman po kain eh. Sigurado yung kaanak do. O, lagi nang. Ayaw mo kabila ka. Pakaslan ako inyong anak. Nana, hikayo na nato ka sa may tabo ang kasal. Sa labing madaling panahon. Ako sunod buwan na magpakasal na mo. Oo. Why problema? Alex, okay lang? Oo, problema. Ano, dili ka daw? Parang nanagutan ng tindiro. Siyempre, alam ka naman, okay yun na. Sige, sunod buwan. Dapat makasal na mo. Bitaw, bisag sa kuwan lang. Bisag ka lang, basta sa simbahan, bahalag gamay lang ang bisita. Okay? Okay, Noy. Why problema?
Maligo ko, ma. Magkabo kong tubig. Kabo na ka! Sa mga nadubugan, makayo na! Ako na lang kung tabi! Dito po. Ma! Ma! Bleeding na! Tabang, ma! Bleeding lang! Ma! Ma! Wala na akong baby. Ikaw magod kahit magugkagulo, tanawa na unsa na inuon na! Ma, wala na ako kituyo. Sao naman ni Saan Ron? mo na to, ni? Akong baby, ma. Sabi mo na, Dok. Saan di kita mabuhat, Anoy? Mo na ni resulta. Hinikig kapit ang bata mo na nga. Dali lang kining nigawas, pinayag sa bleeding love. Pero, ayaw ka pala ka kay safety na ang inyong anak. Nasama yung kahimtang na siya. Akong baby, do. Kaya nagagwala na kaya gulo. Kaya pinigulo ni bataan eh. Sigaro na ko. Mas pagkaapo, Dok. Ma. Ilang anak ang importante, di ha? Luwas ka. Akong baby, ma. O sinihita ko dali. Angeline? Alex. Nausa ka? Alex, wala na tong baby. Unsa? Wa na nga anak? Hindi kayo, Alex. Ngano ni? Unsa inahita mo sa tumanap? Unsa? Hapit ko dyan mong kasal. Alex! Manghatag na tag-invitation card. Unsa to? Manghatag na tag-invitation card. Kaya kayo bidol ko niya. O sa tawo na bati? Manghatag na tag-invitation card para sa tong kasal. Manghatag na tag invitation card sa taong kasal. Oo. Mao ba? Oo. O sa may kasal? Ha? O sa punong ipanulti ni mo nga kasal? Usa? Kasal na to, good. Angela, aron ka masayod. Di na ako magpakasal nimo. Unsa? Ano? O sa may bonus ako magpakaslan ta ka. Wa na nga itong anak. Alex, ngano? Di ka man gani magkaibaw mo atiman sa itong anak. Unya magpakasal noon ko ni mo diya. Naunsa ka? Naunsa di ka? Wala kasal nga may tabo. Alex, ayaw ni mo sa kuha. Pasaylo ako, Angeli, pero mao ka na akong desisyon. Alex! Ayoko biyain. Magbulag na ta. Alex! Please, ayoko biyain. Buhay ko. Alex! Buhay ko! Alex! Alex!
basol ni Alex sa Tanando Landay. Tungod kay ako kuno ang hinungdan. Ginawa ang among anak. Apa nasayod ko. Ihimo lang ito niyang palusot. Aron lang nga di may makasal. Kaya ang tinuod, wag ko na ko niya gihigugma. Ikamit lang ko niya. Nasayod ko mabot lang panahon. Makabaton ako hinigugma. Magpaabot lang ko. Salamat sa higayon Dolanday. And more power sa inyong programa. Inyong suwat magtatampo. Angeli.